Sa ngalan sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ating Ginoong Jesucristo, ug gagugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaag kaniya. Manausap kanimo. Maisuot mo ginuso kita sa atong mga sala, aron maatang kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisa ako sa Dios nga makaagahon sa tanan, O kanino mga igsoon, nagakalapas sa sitang yaman, sa unang sa pulong sa buhat, o sa walang pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala. Busan ang hamuyaw o kansan katarian ng kanunungan, o sa tanang mga anghel ng mga santos, o kanino mga igsoon, aron inyong umiyampo sa Ginoong ating Diyos. Kaluyan ang tagita sa Diyos nga makakagahon sa tanan upang sa iluon sa ato mga sala, dahil ang tagita niya nato sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluyi kami, Kristo kaluy kami, Kristo kaluyi kami, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluyi kami. Mag-ampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak, aron maglakad sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwas sa kami sa kangit-ngit, ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan. Amen. Kinundugikan sa pasahon ni Propeta Amos. Pamang-iili, kamong nagtamak sa mga timawa, o nalimuha paglaglag sa mga kabos. Nag-ingon kamo sa inyong kaugalingon, dili kami makamulat sa pagkatapos sa balaan na adlaw, aron makapamaligya kami o mga trigo. Kanus amon matapos ang adlaw ng papahulay, aron makabaligya kami sa among trigo. Mahalon niya ko ang presyo niini. Gamiton ta ang dili gustong kaksanan, o usbon ang timbangan, aron maglimbong sa pumalay. Ibaligya kang mahal ang molekulos na trigo, o paliton ta ang kabos sa presyo sa usapang pares na sandalias, aron mahimo siyang ulipon. Niadtong adlaw, pasalubon ko ang adlaw, bisag ukto pa, upang initon ko ang kalibutan sa adlaw tako. Ako, ang Ginoong Diyos na ingon niini. Himuon ko ang inyong mga pamilya na panahon sa kasug-anan, o ang inyong mga awit sa kalipay, mahimong pagbagutan. Pabistihan ko kamong sapo, o pakiskisan ko ang inyong mga ulo. Mahisama kamo sa mga ginikanan na nagbangutan sa namatay nilang utong anak. Mapait gayon katong adlaw. Muabot ang panahon nga padadan gutom ang nasod. Gutumon ang katawan, apan dili sa pan. Umhawon sila, apan dili sa tubig. Gutumon sila sa mensahe gikan sa Ginoo. Ako ang Ginoong Diyos, nag-ingon niini. Ang katawan maluya, upang suloy-suloy gikan sa ihanan, paingon sa halatan.
gikan sa silangan, paingon sa kasadpan. Aron papangita sa mensahe sa Ginoo, apan dili sila makakaplan niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundi sa tanang pulong nga gikan sa baba sa Dios. Ang tao hindi mabuhi sa pan lamang, kundi sa mga pulong nagikan sa baba sa Diyos. Ulahan sila nga nagatuman sa iyang kasubuan, nga nangita kaniya sa tibuok nilang kasing-kasing. Ang Ang tao hindi mabuhi sa pan lamang, kundi sa mga pulong nagikan sa baba sa Diyos. sa tibuok kong kasing-kasing, nangita ako kanimo. Ayaw ako pahisala ako, gikan sa imong mga kasubuan. Ang tao hindi mabuhi sa pan lamang, kundi sa mga pulong nagikan sa baba sa Diyos. Ang akong kalagatulo sa pangandoy, alam sa imong mga hibutan sa tanang panahon. Ang tao hindi mabuhi sa pan lamang, kundi sa mga pulong nagikan sa baba sa Diyos. Gipili ko ang dalan sa kamatuoran. Gibutang ko sa akong atubangan ang imong mga kasubuan. Ang tao hindi mabuhi sa pan lamang, kundi sa mga pulong nagikan sa baba sa Diyos. Alian namandoy ako sa imong mga gibutan, iya sa imong kakaron, pagai ako kinabuhi. Ang tao hindi mabuhi sa pan lamang, kundi sa mga pulong nagikan sa baba sa Diyos. Naghina-hina ako, iya sa akong pagpamandoy, ayon sa imong mga kasubuan. Ang tao hindi mabuhi sa pan lamang, kundi sa mga katanang pulong nagikan sa baba sa Diyos. Ang Ginoo manahan kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa kita sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya bibiya si Jesus niya itong dapita. Ug samtang naglakad siya, nakita niya sa kapugador sa buhis nga gingandag Mateo na naglingkod sulod sa iyang opisina. Lingon si Jesus kaniya, sunod ka nako. Ug mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus dito sa balay ni Mateo, may daghang kubrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misawa kaniya ug sa iyang mga tinunan. Nakakita niini ang pipila ka Pariseo ug mingon sa iyang mga tinunan. Ngano nagigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kubrador sa buhis ug sa mga makasasala? Nadungog ni Jesus kanila ug mitubag, ang mga tao nga walay sakit, wala nga kinahanglang doktor, kundi ang masakitong marag. Lakat ug susihan ninyo kung unsay kahulugan ni bahina sa kasulatan nga nagingon. Wala ako magkinahanglan ug mga halad nga mananap, kundi kaluoy. Kay wala akong muanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaygon ikaw, O Kristo. Adunay nagingon, I used to think you have to be special for God
to use you. But now I know you simply need to say yes to His calling. Panginoon, tingali makabantay mo nga dagan sa mga kabataan karon kung sang pitol, hilabi na akong suguon, dugay na mutubag o mutuman, paglangan-langan. Hilabi na akong makahawig sila sa ilang gadgets, sa ilang cellphones, yung iba. Dagan ang magpapungol-pungol o maglangan-langan. Apan may suon din na ang mga kabataan, kundi bisan kita na mga dagko na. Dagan usap na nato kung sa pitol maglangan-langan po sa pagtubag. May suon ang Diyos, musampit ka nato sa pagkaduol o pagsunod kaniya. Mudapit siya ka nato sa pagpuyo o kinabuhi nga mataron o galaybon. Mudapit siya nato sa pagkikugma o pagpasaylo, pagdaig o paglimaya sa iyang ngalan. Aguban nato iyang tawgon sa pagpangalagad sa iyang katawan, isip pari o kaha, isip opisyal sa lungsod sa katilingan. Ang Ginoong Diyos musampit o mudapit ka nato sa lain-lain na papel. Usahay sang pitol taniya pinaagi sa atong tagsa-tagsa ka mga konsensya. Usahay ka pitol sang taniya pinaagi sa mga tao nga doon sa tuwa na kinabuhi. Usahay sang pitol sang ta sa Ginoo pinaagi sa mga pangahitabo, pinaagi sa sakit o kaha sa disgrasya. Usahay po, tawag ka sa Ginoo pinaagi sa iyahang simbahan. Pero may suong hindi mga dapita o mga pagdapit sa Diyos ka nato kung sa may kasigaran ng atong reaksyon. Kunya-kunyaon, maglangan-langan, risky yan yung maglangan-langan ka, no? Kaya sa dagat ngayon, kita panood sa panahon. No? Sa atong kinabuhi, uban sa Diyos, kita marag mga bata sa atong pagtubag sa iyang mga pagtawag. Pero adlaw may suon, gihatagan kita sa Ebanghelyo o indot na modelo sa usa ka tawo nga gitubag sa pagdapit sa Diyos. Actually, wala lang siya mitubag. No? Siya mitubag sa walay paglangan. When Jesus said to Matthew, "Follow me," kung sa iyang ibuhat, he got up immediately and followed him. Wala siya maglangan-langan. Wala siya magpapungol-pungol. Now, interestingly, kini maong tao nga ato karong modelo sa pagtubag o pagsunod, usa ka makasasala. Matthew was a publicly known sinner tungod sa iyang pagkakubrador sa buhis. Si Mateo giisip sa iyang isig katawo, sa isig kahudyo nga dakong makasasala. Usa ka mahugaw na tao. Why does your teacher eat with tax collectors and sinners? Di mo na mga Pariseo. Unya si Jesus mitubag, those who are well do not need a doctor, but the sick do. I did not come to call the righteous, but sinners. May suon, usapin ni ka maayong balita para ka natong tanan. Kinsa ko na ito ang hindi makasasala. Kitang tanan ang masakiton. Kitang tanan ang inahanglan o doktor. Kitang tanan ang inahanglan o Diyos na maluoy o pasaylo kanato. There is this story, adun ko may usaga
Adunahan, usa ka adlaw niya na, pero tiniyang lisana. Kaya nakita niya sa iyang lawak si kamatayon, the angel of death. Sa pagkaanggo niya na kamatayan ito niya, nagpatiluoy siya kamatayan. Mingon sa kamatayon, please, tagay ko panahon, ayaw sa kuba karon. Kunya mingon sa kamatayan niya, pasensya na, kay schedule na gayon nimo. Imo na gibing oras, kinahanglan nakamuuban ako. Now, please, kamatayon, naluoy ka. Milood siya ka, miluoy ka. Tagay ko, bisa na lang o usa ka simana para makikiuli ko sa ako nagsuo, nag-aaway na ako. Kapag bigyan niya ako si angel of death, sorry yun, kaya hindi na mo. Basta in schedule, uupanan yun ka. Nagpakiluoy gyapon siya, angel of death, please. Maski usa na lang adlaw, para makikuli ko sa akong asawa. And the angel of death, itubag siya, di lagi mahimo, schedule na nimo. Kunya hangtod mabignon siya, akong ihatag nimo, ang tunga sa akong kaptangan, sa akong kagayunan, tagay na kung isa na lang tunga sa adlaw. Apan wala kayo misugot si kamatayan. Finally, may ikunagit siya, ang tanan ko katigayunan, ihurot ko paghatag nimo. Tagay na kung isa lang usa ka oras. Apan wala kayo misugot si kamatayan. Nihilang ang dato o nakaanggo siya. Nabisa di ay ang tibok niya katigayunan, dili yun makatugang bisan sa lang kabino sa iyang kinabuhi. Kung imo ng panahon, imo na kayong panahon. Now what is the lesson? Mga isulat niya pagkaroon kita utubag na sa pagkapit sa Diyos kung kita gitawag sa pagbago. Sa makag Mateo, dili kita maglangan-langan, dili kita mag-unya-unya. Kung tawag na sa Ginoo nga magbago sa atong kinabuhi, himuon tanan. Kung tawag na sa Ginoo nga mag-uli sa atong mga minahal, manapasakitan o kaha sa atong isigataw, karon na. Dili na maglangan-langan. Kung tawag na sa Ginoo sa pagbiya sa atong mga bisyo o mga sala, sa pagbiya sa mga relasyon na dili angayan, sa pagbiya sa mga negosyo na mga illegal o daotan, sa pagbiya sa daotan mga binuhatan. Kung tawag kita sa Ginoo, karon na. Sama kang matay, walay nalanlangan. Huwag ka kabalo, huwag hantod kanos ata, hindi sa kalibutan. Ang Ginoo kanunay, mutawag ka na ako sa pagbago. Pero dili kita angay maglalanlangan, wala kita mahibalo, kung hantod kanos ata. Kung tawag na sa Ginoo, mag-alagad sa katawan, hinaot karon na. Let us not wait for tomorrow may never come. Manilo kitang tanan. Biyaya si Kristo at pagtawag sa mga makasasala sa tumang pagpaubos dahil na po ang akong mga pag-ampo ng kusamahan. Ngayon kita, Amahan, patalimugi kami. Amahan, patalimugi kami. Nga ang mga kuya o mga makasasala, makaangkol o kaayuhan, diya sa balay na gitawag o sipahan. Mag-angkol kita sa Ginoo. Amahan, patalimugi kami. Na sila na nagpupot o katungdanan ang publiko. Magpatibag-anon diya sa ilang pagpakatungdanan. Mag-angkol kita sa Ginoo. Amahan, patalimugi kami. Na hinihiling ninyo karastigan ng
kami. Natagdo na ko uban ang kalutoy ipagsabot, sila nga nagpuyo o masalay kong kinabuhi. Mag-among kita sa Ginoo. Amahan patalingugi kami. Ngayon ang isipon na tapos kumapusilanon anak ka namo. Ang halangin siyo kinukamo, mabayaw na nagpo sa altar sa mga santos. Mag-among kita sa Ginoo. Amahan patalingugi kami. Na ang mga nangamatay, makasinabi sa mga luliwas na gahong sa Diyos. Mag-among kita sa Ginoo. Amahan patalingugi kami. Amahan, uban ang pagtuo, kining imong katawhan, nagdala sa ilang mga pag-angkong anak kanimo. Itugot ang imong lamdag nga among pangayoon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maisog pagkabog mamor ang akong yung sakripisyo gawa kung sa Diyos na mahan makagagahong sa tanan. O Ginoong Diyos namo, pinagi sa imong mga sakramento, giyatagan mo kami sa gahong sa imong grasya. Nangamuya kami nga kining misa, magtabang ka namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manahan kaninyo, Manasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahagis na tunay ug makagagahong sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanan dapi. Bisan kung wala nimo kinahanglanan ang among pagdahig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo mo'y imong dasa. Ang among nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon. Nagpatubog hinuon kanamo diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. O busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, tuyog kami sa mga anghel karon sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay unong nga pagdaig sa Panginoon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagagi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang santos, ipadalangin ang Espiritu o pagsantos ni Magasa, aron mahimong kinialang ka namong agawas o dugo ni Yesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, ipasalamat kanimo, mipikas o mihatag ni ngadto sa mga pinunan o umimon. Dawatag kini ninyo nga tanan na, kay kini mao magmulawas na itugyan alang kanimo.
Sa samang pagi tapos sa kanihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kayo mong pag-usap, mihatag diningan to siya matinunan o mingon. Dawata kayo pag-inom ka mga tanan di kaniini, kay kinima ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay ang kasabutan, ang dugo ngay ulat alang kaninyo, kung alang sa tanang mga tao, aron-alang sa napapasayo. Buhat ka kaniya ang paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik ngani. Aron paghandong sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo ang mahaning ipahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon na matupang o kumalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawan sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa niya sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kini sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinundumi usab ang among maigsuon nga namatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang namatay niya sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsugong sa kahayag sa imong lawom. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angyan nga makaambit sa kinabuhi tunhay, uban ni Maria ginang maulay sa Dios, uban ni San Jose ang Pana, uban sa mga apostoles ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kapubuton katas sa katuigan. Uban kanila may kamatay kuno ka may kahimayaon, pinaagi ni Yesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatagan kanimo makagagahong nga mahal. Diha sa kay usa sa Espiritu Santo, ang tanan dumugong himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Gituduwa kita ni Jesus sa pagtawag sa Diyos sa kamamahan, usa pangahas kita sa Panginoon. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Mga kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw hindi panahona, aron tinabagan sa imong kaluoy. Mahalagay kami kanunay sa sala ug may hilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among mananalos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Yesu Kristo naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kundi niya pagsanig sa imong simbahan, ug sipo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw ang buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaab kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta pagiling sunay. Peace be with you.
Kininong Kordero sa Diyos, nagawatan sa mga sala sa kalibutan, ulahan ng dikapi kalang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako. Magampo kita.
O Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat, magpaangliton ka namo sa imong kinabuhi, o magtabang ka namo sa pagdala sa imong ugma ngani sa kalibutan. Kini among gipangayag kinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos na makagagamong sa tanan, ang Amahan, maganakaw ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dalang kalinaw ang ugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.